Kitipay. Tara guys, Kitipay guys. Asa man yung lube? Asos. Asos. Nanghambog sa yung lube niya. Huwag lagi. Nanghambog pa ko nga maglamaw ta. Mana guys, mana si Kitipay guys. Kisa to gimingaw ni Kitipay na raw. Na raw. Ay! Gwapo na yung Ayun na raw. Ni gwapo na guys. Sa katugayan na, sa dano eh. Bongging gutom na ko. Uy, lagi tipos ko dito pa man ang mga tilaw eh. Na, gahi pa lang nuna tanawa. Taguktok mo na. Pasin ni nuna raw lahing na katag. Sana? Sige na? Ayo, tanaw kalbo ka nga niyo, naminaw gid ninyo. Tiwas na dito ka. Gatay mo sige ra mo kag chik. Ara chik ka ganinan ko na ko ato. Ayaw ko sa mga tao ni sa klapa. Ako lapa. Na. Asa man ang suganan? Asa ba yun? Balik. Abal babalatan ko. Dami na nagunang ko sa yung bente. Ne. Sige na ka mo. Ay. Sipi. Ayam. Ming, anong masasabi mo? Ay! Anong masasabi mo? Mingaw ni Kitipay na raw? Punta na rin dali ba? Kitipay. Ay, oh. Luber, pedul ber. Pedul tubangin na dito. Pangkuhan ako niya, pangyabo. Wala ba? Good. Muna ikaw ba sa alipin? Trabaho. Ganun inyo man, oh, ang tubig ay so diya tanan. Ikay ray nagdaan na, o kana biskwit hindi ko. Baso ay mo kit. Tapa. Pa. Mura magbaka. Nah, guys, Pila na yakit? Ka-20. Kapila na nakatakos imo. Ka-20. Ka-20. Wag zero. Million kay go. Pwede ba? Kung kailangan ka.